Human ang kontrobersyal nga issue sa pagpamaligya og bugas sa ubos nga presyo sa National Food Authority. Lakip sa gimbestigahan karon ang mga bugas nga gipamaligya nga gikan sa NFA Zamboanga o mga bodega sa NFA Zamboanga. Sumala sa Ombudsman, gawa sa kapin usa ka gatos nga mga opisyal nga giimbestigahan nga nalambigit sa pagpamaligya kuno og ubos nga presyo sa bugas. Paimbestigahan sab ang mga warehouse sa NFA sa Nueva Ecija, Cebu, Bohol, Antique, Jolo ug Zamboanga. Kung asa gikan matud pa ang mga bugas nga gipamaligya sa National Food Authority sa ubos nga presyo. Kinuman madiskubre nga nasa 150,000 bags ang gipamaligya sa NFA nga dapat ana lang sa 75,000 bags. Sumala pa ana kuno sa 107 million pesos ang nalugi sa gobyerno. Gisulian sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa NFA Zamboanga human kini malambigit sa issue apan wala kini miatubang sa kamera. Sumala nila dili una sila maghatag og pahayag hangtod wala na human ang investigasyon kanila sa Ombudsman.